Maayong hapon sa tanan. Nanapod kita sa kinabuhi sa laiko. Ang ato ang Ebanghelyo kinutlo kang Mateo 22, versikulo 15 hangtod sa 22. Kani nga Ebanghelyo, brothers and sisters, si Jesus na nagyud sa Jerusalem, no? Para iyang ipabot ang tamang panahon sa iyang passion, death, and resurrection. Kuha na gani ka ng Miyerkules sa First Holy Week. And nadungog na to last week, Jesus, ipakita niya sa chief priest o mga elders. Yun sa Ginoo, gi-extend ang invitation to His people para sa kinabuhing dayon. But gi-ignore nila, they are ignoring Him. Mo kani mga kontra ni Jesus na kumbinsado din sila, they will do something to arrest Him. No? Bibiya ang mga Parisiyo ug nagplano sila kung unsaon nila pagdakop si Jesus. Pinagi sa iyang gipanulti, unya gisugo nila ang uban sa ilang mga tinunan ug ang pipila ka tao ni Herodes. Nangutana sila kang Jesus, magtutudlo. Nasayod kami nga tinuod ang imong gisulti o gipanulti. Gitudlo mo sa mga tao ang kamatuoran bahin sa kabubuton sa Dios ug wala ka magpauyon-uyon sa mga tao bisan kinsa pa sila. Alang kanimo husto ba nga kita mga Hudiyo mubayad sa buhis sa emperador sa Roma o dili? Apan naibaluan ni Jesus ang ilang mga daotang tuyo. Busa mingon siya kanilang mga tigpakaron ingnon. Ngano bang buot man ninyo akong bikton o bitikon pinagi ni anak nga mga putana. Pakitaan ninyo ako sa kwarta nga gigamit sa pagbayad sa buhis o gidala nila kaniya. Mingon si Jesus kanila, kan kinsa ba kining itsura o ngalan? Mitubag sila, iya sa emperador. Busa mingon si Jesus kanila, kung mao kana, ihatag ninyo sa emperador. Ang iya sa emperador o sa Diyos, ang iya sa Diyos. Sa pagkadungog nila sa tubag ni Jesus, natingala gayud sila, busa gibiyaan na lang nila siya. Ug mibiya ang mga Parisiyo kung nagplano sila kung unsaon nila pagdakop si Jesus, pinagi sa iyang gipanulti. Mibiya sila kay human nila nga ipungtana si Jesus ug kinsa nga authority, whose authority? Are you cleansing the temple? Are you healing the sick? And also, on whose authority are you teaching these people? Or doing miracles and so forth and so on. But yun siya nga, my authority is coming from John the Baptist. Ask you question, on whose authority si John? Nagbautismo, nagtawag og repentance and faith. Kamo gipanawag niya, tingnan pag mga vipers, mga ihalas kamo, halas kamo, mga lalag ay mga halas. Because you are invited to repent and be baptized. But nagpakaroon ingnon ka mo. No? Karoon unos authorities dyan sa tao ba o sa Diyos? So, i-answer ninyo ang akong question. But ang mga Hudiyo wala makatubag niya ng question. O ni siya nimbiya ang mga Parisiyo kung nagplano sila kung saan nila pagdakop si Jesus. Pinagi sa iyang gipanulti. No? Nagplano sila kung saan. Unya gisugo nila ang uban sa ilang mga tinunan o kang pipila katao ni Herodes. Ngano man kung sa may pagpasabot ini, no? Kung sa may pagpasabot ini, nga nanugo sila, gisugo nila ang mga tao. Ngano dili man sila na lang ang mga istorya, mga Hudiyo, mga Parisiyo, o mga elders sa simbahan, ngano dili man sila ang mga istorya, ngano ang mga tao pa nila.
o mga representante ng mga tao gikan ni Herodes, no? Kaning mga Herodians mo man ni ang amigo po sa emperor. Ngani ang mga Hudiyo o kaning Herodian di man ni makasinabot. But karon nagkasinabot sila ang Jesus, against ni Jesus. They cannot understand each other. Ang Hudiyo o ang Herodes, no? Ang mga Pariseo o ang mga Herodian, because pareham sila nagpasipsip sa emperador, no? O kinsay malakas kanila. But for this time, with the common enemy, na na-threaten man ang ilang kaugalingon, mo na nagkauyon sila o kung saan nila pagbitik si Kristo. Apan nagpadala sila o ilang representative, nagpadala sila mga tao, dili sila mismo, mga leaders ang nagkuhan ng kananan ng tanan ni Jesus sa ilang mga question na ilang gi-preparan. No, grabe ang question lang i-preparan. Unsa man ni karon ang utana ang ilahang mga tao, mga representative nila ng utana magtutudlo, nasayod kami nga tinuod ang imong gipanulti. Gitudlo mo ang mga tao sa mga tao, gitudlo mo sa mga tao ang kamatuoran bahin sa kabubuton sa Dios. O wala ka magpauyon-uyon, no? Wala ka magpauyon-uyon sa ila. Sa tao, bisan kinsa pa sila, no? Magtutudlo sayod kami na tinuod man yun ang istorya ni Jesus, ni panulti niya, no? Gitudlo niya sa mga tao bahin sa kabubuton sa Diyos. What is the will of God? No? The will of God is salvation, yun. Ang kinabuhing dayon nga dadon ang mga katawhan dito sa kinabuhing dayon. Busa magpuyo sila diha sa kabubuton pod sa Ginoo nga magpuyo o kanang balaanon nga kinabuhi, no? The righteousness of God, ang kamatuoran sa Ginoo, muipuy-an nila para sa pag-abot sa panahon katong the wedding banquet katong niaging semana nga Ebanghelyo, sila tanan madala o nang kabubuton sa Ginoo. Magpasol ang mga Hudiyo, magpasol ang mga kananaang Pariseo, no? Kaya wala nila tudloy ang ilang mga tao insakto say pasabot sa Torah. Kaya nga naman sila na may nakasabot sa Torah, sila lang nabuhat sa implementing guidelines, no? Nasa Deuteronomy ang sang pagpuyo sa Torah. But may baluma mo basa ang mga katawhan sa Biblia, sa Scripture, sa Torah, may baluma mo basa. Illiterate man ang mga Hudiyo, karaghana, may balubas lang mabasa. Dili. So wala na kasabot unsa ang ilang pagka-Hudiyo, unsa ang pagkasakop sa mga Pariseo. Nga, nag-iskot sila nga, nahibalo ka, Ginoo, unsay kabubuton sa Dios, apan kamo ang nangutana, ula ka magpuyon-uyon sa mga tao, bisan kinsa pa sila. Mo, alang-alang mo yun siya sa Pariseo. Yan higani siya, ipadala si John aron pagbasol, paglunsol sa mga kasalanan. No? Kasalanan sa mga Hudiyo. Naapa sila sa kasalanan ni Adam, ni Eva. Huwag yun sila magpatuo. No? Na-threaten na sila. No? Natandog sila. Nabasin o mawadan sila o ganang ilahang mga sakop. Matog ang Jesus. No? Tinuod magyud ang kang Jesus. Kapag kining pangutana o kani pong introduction nila sa pangutana, no? Indrahan magtutudlo, nasayod kami nga tinuod ang imong gipanulti. Ug wala ka magpayon-uyon sa mga tao kay ang kabubuton sa Dios. Mura man siya talo-talo ba nga sila mismo gani dili gatuo tanawa. Kuan sila og kanang pangutana na para mabitik si Jesus, no? Dahil nangutana sila, alam kanimo, Ginoo o Jesus, gusto ba na kita mga Hudiyo mo bayad o buhis
sa emperador o sa Roma o dili? Gusto ba na mubayad kita og buhis? No? Nganong mubayad to og buhis, no? Buhis ko man eh, poll tax or census tax naman eh. No, buhis. Nga, giokupar man sila sa Romano, at the same time, pabayaran sila og census tax. Mas may pa ang business tax o trade tax, no? Na ilang gipa tuman po sa mga Romans, kaya na ay klaro nga kita sa negosyo o makita nimo nga out of the taxes nga nang nakulit, kailangan pong igasto o buhat o aqueduct o buhat para patubig, buhat sa mga kanang kadalanan o mga building, no? Buhat sa Coliseo para sa sports nila, para kalingawan. Ba't kaning census tax? Controversial yun eh, kaya siya nga asa man yung gamiton, asa man yung paingon, no? Gusto ba kita nga magbayad og buhis sa emperador? Lawful ba? According to the law of Moses or Torah. Dili man gayon, no? Di man kini lawful nga magbayad ka sa buhis sa mga tao nga nag-okupar kanimo, no? At the same time, later on may bawa na to, no? Ngano po nga dili po na ngayon na magbayad. Apan naibaluan ni Jesus ang ilang daotang tuyo, busa ningon kanila, mga tigpakaron ingnon kamo, ano bang buot man ninyo akong bitikon? Pinagi niya nga mga pangutana, no? Anong bitikon man ko nimo, pinagi nga mga pangutana, no? Daotan yun ang ilang tuyo. Kay ngano man mo ingon si Jesus karon, o pwede ka mo magbayad sa buhis daw sa Torah, kay dili mo pwede, no? So masuko ang mga tao, masuko ang pari niya. Ngayon ang pari nga, no? Side day ka sa mga Romano. Hindi ka side sa mga tao, kaya ang tao grabe yun nga, nag-urbo na yun nilang kalagot, kapungot. Napabayaran silang census tax, no? Grabe na yun ang ilang kapungot o kaligot-got. Muna na, yun sila nga, kanana isip lupon, dili man yun. No? Dili yun lupon, dili man yun sa balaod, sa Torah, no? Naibaluan ni Jesus niya, no? Kaya kung ngayon siya nga, kanana dili, ang ayan kita magbayad o buhis, unsa man may tabo, no? Masuko ang Romano kaniya. Unsa may tabo, dakpon na yung diha sa iyang pag-istorya, uman nga lang pagkuhan niya, pagtubag niya, dakpon na rin sa Romano. Ikaw ha, you are inciting seditious na statement, pwede ka mag-charge of rebellion sa Romano, no? Dakpon na rin so nanay ebidensya na doon ng Romano, dakpon si Jesus. But unsay na tabo, no? Unsay na tabo, wala siya motubag kay kanina pangutana, answerable by yes or no, ha? Kung yes, it is lawful, so kung ang tao kay against ka sa Torah o law and the prophets, ha? Sa ato ang kwan, sa ato ang kanang pagtuo, o no pod, dakpon ka ni Caesar kay ikaw mo nagsugo na dili magbayad og tax, ha? So ingon na yun si Jesus sa verse 19, pakita ninyo ako kung og kwarta nga gigamit sa pagbayad sa buhis, bitanan mo na to. O gidala nila kini kaniya, mingon si Jesus, kang kisa makining itsura o ngalan, mitubag sila. Iya sa emperador ang itsura na adiha. Usap mingon si Jesus kanila, mo ka na ihatag sa emperador ang iya sa emperador, o ihatag sa Diyos ang iya sa Diyos, no? Kang kisa man ang naaniya itsura sa convicts kwarta, sa emperador man ang itsura. So kung ang itsura diya
naa diha pag ang emperador nga pangalan kanang itsura o iyang pangalan ihatag kana sa emperador, no? Kay iya man kana sa emperador ug napay nakaukit diha Tiberius Caesar August, son of the divine Augustus, high priest, no? Augustus, high priest. So, para sa mga Hudyo, kani nga Juan, kani nga sa tawag ni, kani nga kwarta, kani nga coin, na silver coins, iya sa emperador, kay nakaukit niya, naapagay kanang inscription, no? Gibutang niya, na divine emperor. So, isang ihatag na sa emperador, kaya dili mo na ato. Kung iyon si Jesus nga ihatag, ayaw man lang ihatag, kaya nga naman. Idolatry man ang nakabutang diya sa ngalan sa emperador, nga siya ay divine na emperor. Nag-against man na sa ato ang balaod ni Moises sa Torah. Angayan man lang ihatag. Dili man ato ihatag. Ako ang mga Hudyo, ang elder sa kanang simbahan, Parisio o ang Herodias. Naaraman sila Dias Loyo, ang mga leaders, nagtanaw. Ilang mga tao dito na question, na embarrass na. Napahiya na sila dito. No, mo na dili sila mo niadto dito mo nangutana, ang mga tao mo ilang ipapangutana, ilang mga sakop. Kaya di sila gusto maulawan. Tanaw ilang question din na mo sila. No? Ang naong nakaukit niya kay iya man sa emperador, siya mo'y nagpabuhat na, no? Iya ka na kwarta, ihatag na dito sa iya. Kaysa una gud magbuhat ang emperor para kanana ang para sa ekonomiya sa kanana ang sa Judea. So, magpabuhat siya o kwarta nga mas-circulate. No? So, kanang kwarta ha, ang iyang silver nga coin, butangan niya iyang ngalan na siya may nagpabuhat na. Iya na nga kwarta. So, tanan nga mga taxes, dili sila mo dawat o walay marka sa emperor, iyang naong o iyang inscription. Dito gid pa ingon sa iya. So, ang buhis nga makulikta, dito kasi paingon nga na may iyang naong, dili man na pwede ni mo magamit kay iya na sa emperor. No? Katong mga nakulikta, di na ni mo pwede mong gamiton kay sa emperor na, imo nang i-remit dito sa emperador. Mo ibot pasabot na. Iya man na sa emperador. Siya may nagpabutan na. Nayuban nga mga sip-sip nga mga tao sa mga kwartahan kayo, pabuhat sila ang kwarta. Ilang kaugalingon. But, ang naong sa emperador, sa ato pa ilang gi-offer sa emperador ang kwarta. So, tanang kwarta, katong makulikta kita hay nga silver coin, tuwa sa emperador. Karon, ang bulsa sa mga Parisio, mga Herodians, wala kay kwarta nga naay karana ang sana larawan o image, imahe sa emperador. So muna siya nagpakaroon ingnon ka mo, ayaw ko ninyo bitika kay kanay yung bulsa na yung kwarta diya, no? Ayaw ko ninyo bitika. Ayaw ko ninyo ilara. Nagpakaroon ingnon sa kadugay nga panahon na ang Romano na adri nagdumala ka nato. No, dili na sila taga-dinhi, mga foreigner. Sila mo'y nagdumala sa atong nasod sa kadugay nga panahon. Na ay kwarta, even ka ng temple nga mga donation na ay naong ni kung nakasulod diha sa templo. Dili man na idolatry nga naa sa balawod sa Torah. Nagpakaroon inon ka mo. Inyo kaning kanang gibuhat o inyong gitulire, gipasagdan ninyo nga mo ka ng practice dako ka na sala according to the Torah, but inyong gipasagdan. Karon inyo ko pangutanon, mubayad pa kita sa tax. Ikaw siya mubayad, but kisa man ang naong na diya, dito na ihatag kang
Caesar, no? Bayari, dito ka Caesar ihatag. Diba? Nabitaw sa Biblia, Jesus, ikaw din, ikaw bayad sa tax. O tuwa dito sa isda, at dito sa kananaan, diya linaw, na isda diya, nadalang kwarta, usa ka denarius ihatag. Kaya nga naman, usaman ka denarius ang gi-require. Usa ka denarius, a laborer's wage kanang iyahang kanang sweldo, usa ka denaryo, no? Sayon rin yung kaayo. So, mitubag sila nga sa iya sa emperador na iyon si Jesus, busa niyon si Jesus, kung mao ka na, ihatag ninyo sa emperador, ang iya sa emperador. O ihatag sa Diyos, ang iya sa Diyos. Kung sa may iya sa Diyos. No? Ang iya sa Diyos, daghan kayong nga mga tao nga naglisod. Daghan kayong mga tao nagkinahanglan. Daghan mga tao nga nagantos. Unsa may atong gibuhat, naghatag ba kita, no? Sa ato ang gobyerno para ang ato ang mga katawhan matagaan, masuportahan o mga social services, no? Naghatag ba kita sa ato ang simbahan karon o kwarta ug money para magasto diha sa mga kalamidad, ug uban pa nga mga kanang kinahanglanon nga pagatabangan, mga kabus, ug uban pa o kanang ang nagsakit, naghatag ba kita? Mao kana ang iya sa Ginoo, ang ato ang gihatag, dili katong kwarta. Kay katong kwarta pamaagi lang nga makapalit ka to pagkaon, makapalit ka to tambal, makahatag sa mga serbisyo uban pa. Instrumento lang siya, no? Sumuo ka na ang iya sa Ginoo. Mo nang dili kayo kana na ang nairason nga nganong magtinanong kang daghang ng kwarta. Kung dili mo ipanghatag, ihatag sa uban para makatabang ka sa kalisod sa uban. Na mao'y giagad sa ato ang kanana ang simbahan. Madala makana nimo ang imong kwarta na kadaghan. Wala mo kasabting na ikaw instrumento lang na kay daghan kayo nga mga kaptanan o mga kanana ang bahandi o kwarta karon niya sa bangko. Instrumento ka lang para makatabang sa uban. Maunsa man ang usa ka nasod o usa ka kanang community o simbahan nga puro kita nagkinahanglan, puro pobre, nahamag yung nagkwartahan na gamiton sa Ginoo para makatabang kita, dili man directly nga tabang. Magbuhat kita og cooperative para ang mga pobre maka-afford o utang sa ilang gikinahanglan. Magbuhat kita og kananaang affordable nga mga kananaang palaliton nga sila kinaaman tayo ma-invest, no? Dili ka ta magpasulabi sa kanang ganansya, no? Katunga na ganansya, ang puhunan piso ra nga ibaligya nimo kanang 5, ayaw magpasulabi. Otherwise, ug mo na atong buhaton, mura og imo na tanan. Ang kwarta kang Caesar, imuha na. O para sa Diyos na tabang sa mga katawhan sa Diyos, imo na tanan. Murag ikaw makaluwas sa ila, kay imo man tanan. Pag-abot sa takna, nakita ko haon sa atong hinulaman nga mga kinabuhi nan. Pangutanon ka sa atong Ginoo kung sa may imo nabuhat. Dito sa mga pobre o dito sa mga nanginahanglan o kung sa may imo nabuhat sa nason na naamang tay imong influence.
dako mo ang mahimo sa imong pagka-leader sa imong libuhan. Muna nang ihatag ang iya sa emperador. Ihatag bayad sa buhis. Labi na kay mo niya siya ibayad ang imong kwarta sa buhis, insakto nga buhis ihatag para ang services sa mga katawhan sa Diyos mahatag po. Ihatag ang imong saktong amot sa simbahan para ang simbahan po makadili na buhis ang simbahan. But iyo siya iya sa Diyos ihatag ang imong talent, treasure, no? Ug imong time diha sa simbahan mo na iya sa Ginoo. Sa katapusan, brothers and sisters, ihatag nato kung unsay ngayon nato ihatag para kang Caesar, para sa ato ang governance, para sa atong gobyerno, labi na sa BIR, sa mga services nga ato ang pagbayaran para sa ila pong iserbisyo sa mga katawhan sa Diyos. Ug ihatag nato sa Diyos ang iya sa Diyos, ang atong talent, atong treasure, atong time. No, napay man kinahanglanon ang mga kanana ang simbahan para sa ilang pagtubag po sa mga kinahanglanan sa katawhan, labi na sa calamity, labi na sa mga pagpakaon sa mga kapobrehon, uban pa, no? In line with ato ang mga kalihukan sa gobyerno. Kaya usahin ang calamity ang mag-una, usahin ang ato ang simbahan. No? Sunod dahil ang ato ang government, no? To sustain sila na magpadayon. Kung kita po tabang. Muna pa sa pagkadung nila, sa verse 22, sa tubag ni Jesus, natingala gayon sila, busa, bibiyaan na lang nila siya. Dili na mo biya, kapag kita tabang o mutubang. Niining hagin. Sa pagbayad, insakto, honest, goodness, labi na sa beliefs na ito sa ito. Panginabuhi ito sa ito negosyo o sa ito ang faithfulness sa ito ang kalihukan at same time sa ito ang kinabuhi ng Kristohan. Salamat kayo kung may hapon sa tanan. Dasigon mo kamo nako sa pagtambong po, pagpaminaw po sa life them with my word sa sunod simbahan. Salamat po may hapon sa tanan. In the name of the Father, Son, Holy Spirit. Amen. By the way, don't forget to like and subscribe this video. So, mora niya ang inyo po masuporta kanako. Labi na sa pagpadayon ninyo ito kalihukan. No? O salamat kayo.